Hikati usa ka bata nga abtik kaupay sugoon. Pero di dan usa adlaw nga gisugo hiya ang iya tatay pagpalithin sungo. Imbis nga tag TRESON an iya paliton, an iya gimpalit tag 1.50. Ang sobra gimpalit niya hin candy. Amo ini ang nahitabo. Gipapalit ako ni tatay hin sungo. Gitagaan akon size, maduha ko no kabuok. Karon ang gipabayad na akon, 3 la dito may tindahan. Aw akong gipalit hinima. Kararasa namang gud hangima, oy. Kararasa na pagod, oy. Tatay! Tatay! Hala, patay. Itatay karon. Tatay! Ano man, tay? Kaya nung gagmay man nga sunguan imo gipalit, ang tag 1.50 man la. An akon suguha imo, tag 3 maduha ka butok. Kaya nung gagmay man ani mo gipalit. Kuan mang, Katua, balika ang kuhaan sukli. oo, tay. Tay, waray na sukli. Kaya nung kasugad, nga waray man sukli. Nga may da pa man unta 3 nga sukli. Kuan maguntay, nahulog hakali ang sukli. Nahulog hakali. Kaya naman naman sukli. Bisan to nahulog hakali ang sukli. Iya, ading kwarta. Pagpalit dito pag utrohin sungo. Bangin naman mahulog hakali itong sukli ha.